Hello mga ba. Maayong gabi diri sa Middle East. Maayong buntag na yun sa Pilipinas, no? Pagdalig tingdog din ko na ka, time sa ha. Mag-istorya lang ko ninyo sa mga kaagi karong adlaw. Unsay mga nahitabo. Makapungot nga makalagot nga katawanan. Kaya nga no, naingon mig kani bitang mga namaligya o kining minsan ni isang pagita ni daping kalsada. Bye JJ. Naingon mig kuan by Rani Siganto. Naingon mig kaning naligi mo mga sa pagita bitaw ang daping kalsada. Hala, sige yung smile sa mga tao na maabot. Kasi mig paduding ana-ana kay mo lagi naanad na taan ni nga basta idiri na jud mga hatag gini sila no. So nagi mo donol. So ganiya nagnimuot mi nga maglagot nga. Marami mga pahing-pahing diha sa daplin mga pultahan. Hala, unay maabot nala siging kuang ginamo abi-abi ginamo sa mga bisita no. Smile taman-taman. Hala, siging ingon na kuan kanang basta kanang abi-abi nila diri nga. Assalamualaikum ana. Assalamualaikum madam ya. Assalamualaikum baba ana. Grabe gyud maka smile mo abot sa dalunggan. kay para magakuan lang bay dumapit. AFR. Hala siging smile gyud taman-taman. Kay para pasimba kaluyan sa hitas hikapon ang ilang mga espiritu. Hikapon ilang espiritu. By Ronabel Jane Aligam. Hello ni mo diya sa Cebu. Hello sa tanang taga Cebu. Di mao to. Piti na mo paduding no. Di pagkahuman. Ginawa ko tabang mga langit. Sus pusoy mi din. Hala, manulod na po mi dito sa kwarto, dito sa among alungga. Na magsige na po mi kinatawaan ay. Unya, mutana na po ang mga kauban. Unya, pila na may sapi na to, ana-ana. Sus, ang mga lakaw sa panahon. Unya, pila na may sapi ni mo diha, ana-ana mi, hala. Sige min ko, ana. Da, pusoy man ba? Wa man ang hatag, mga purdoy, mga kagwang, mga kuanggol, mga bisita. Oy, wa may nanunol ni, oy, mga espiritu. Unya, mga tawa na budmi. Unya, dunay maabot nga tao. At na sad mi, magpaduding na sad mi, ana. Naingon lang ibig ito. Bye, Gaya James. Naingon mi ito bitang manglimusay, ana daping kasada ba? Silang kinabuhi sa mga kadama in town na siya mandilis, no? Mga panahon sa mga tang-id, bitaw. Hala, sige paduding, ana, taman-taman, paduding. So, moto. Hala, sige paduding, ana, paduding. Hala, sige, Ismail, kay basin di ay, pansinon ta, ani mga kagwangan, eh. Bye, Marlita, Liagas, humawed. Tulungan mo diha. Sus, Ginoo, sige lagi tag salam-salam, bay. Sige tag papansin, mapaduding, ana. Hinay maabot niya. Pagkahuman, magmukmuok na bumikatawa dito sa kwarto, kay pastilan, may gidonol, bay. Uy, makuan, mga karuhuan, kay may pambutangag. Kani ilahang tuba, may pambutangag asin, uy. Dayon dito, hala, sige ming katawa niya. Hala, sinig nanay tao. Hala, sige ismail gimi. Naingon mi kato na maligya lagi niya. Hala, may customer, halang ismail kita man-taman. Pero, wag gimi halin. Wag gimi halin, pero niara biya po yung mga naluoy, no? Mga kalag naluoy. Manawag ang mga igsuon sa among amo, nga bayi. Among kauban magdaghabol ana binuangan na mo ba? Magda sila habol kay sudan lagi ana. Ala sige nila ana. Ana dako kay mga sudlanan mi. Binuangan na mo ang mga igsuon sa among amo. Dako kay mi sudlanan ana anaon pa namo dito sila tubanga. Biya dia pa to kauban na mo gadag basket. Wa ko kahanaw na magdala unta ko kaldero para manunaan nila ba na. Labing lisog magluto, tighanan luto ana. Bit-bit kaldero sila nga tubangan.
Jesus ko Ginoo. Pusoy mga bay. O may pag-abot na mo ganiha, naghipos pa mi sa among gipagbiyaan ganiha kay kugtong piti daghan akong giluto pero katong ipakita ganiha puno ang lamesa. Jesus, og ni Rona ba? Kuan ra katurang usa ka klaseng tuba giinom. Mga pagkaon akong gihimo wa gid nadugas mga karaho. Kaya dito mo ko sa gawas na muubo man ko atong mga bulak nila, mga mayana, mga dahon sa utot-utot, mga saging-saging, mga sapat to mga katay-katay, mga baliti, ana. Ako nga mamang ipambubuan kay lagi manglakaw lagi mi. Oh, dahil mo to, nang gawas naman sila. Ingko na unsa may gipangaon nila ron. Jesus kay natagay ra di ayo katong akong gihimong kape. Kagwang ni mga tawhana. Lisod-lisod lang kog luto niya. Wa ninyo matandog, ana. Yaw-yaw na pud kong nanguna. Dayon. Napungot sa'yo kay unsa man ni ingon mo siyang muhatag siwa mo gini hatag ana. Sige laglaom ba. Then mo to pag-abot dito mga taud-taud ang hatag sila so mag-ihap ko karon pila among nahagdaw. Mag-ihap ko ha may nalang pud ni oy. May nalang makapalit ni kuan bugas sa sako. Sa kasako bugas na gid ni siya among mapalit. Dara. Bisa asa naman to? Dara. Mag-ihap na ko ninyo ha. Habang to uban ha. Bisa. Mauna among nahagdaw karong adlaw. Ay naman to. Trikidi ka mamamuli. Dayon. Kisa pa maning uban. 1 kidi kang kuan. Dara. Ang gihatag sa among amo kani, Gis. Bali sa atuan ni kuan na ni siya, Mill City. Mill City na ni siya. So makatangtang na baka ni pamaol ni. Mill City tangtang na pamaol ani, Gis gihatag sa among mungaan. Dayon, pag abot na mo dito, halang Ismail mig maayo ana-ana, kusgakos samantama na halok-halok. Ambot sa klase ni halok-halok ani nila, wa ko kabalo pila ni ilang halok diri. Basta gidaghan ginakog maayong halok gyud, gakos ko taman-taman. May nalang babay Angel Pilirin Rama. Anak gakos ko taman-taman. Halok-halok gyud taman-taman nila ganiha. Hala piti daghana to halok. Naman ani maghalok-halok sila diri kay naman inihap man ilang halok marag kaduha ba to o kaduha diri kaduha po sa pikas ambot pila na mo lang halok-halok nila oy. Then mo to alang halok jud ko basta mga ka-15 siguro to akong halok. Piting paduding lagi. Piting pagbiniga lagi na ako gani hala. Ana igmayo la. Bising ana ko bahala na diha. May na lang ba makuan makusya ni mapukaw ang ilang mga kalag. Ilang mga espiritu. Nya mo to. Nya pagkahuman hala dito na mi. Wa may nanoon, wa man ni Donol, ingko nga mo Donol man ta ni sila sa una mo Donol man ni dayon inigabot na mo ana. Mingon man dayon ni sila, salamat ana-ana. Nya kay Jesus Ginoo ko ang tigulang didto, ang lolo, ang apuhan, ang amahan sa amo ang kuan, ang amahan sa among imungaan. Ana, nya kuan man kaayo kanang kuan wala siya sa mood ganiha pag-abot na mo. Kung kay siya kanang suplado kay tanan, di mo tan-aw sa ato ang dagway. Di mo tan-aw sa kong mata. Nagimtanaw ang gina siya sa amo ang naong ana. Ganiha wa gid ni tan-aw ana pabisi-bisi gid siya ana kumuhay. Nagpakaungkuan gid siya, nagpaon siya ni lingog-lingog gid maayo ang tigulang. So ingko nga hala init man ang ulo aning tigulang. Oy sige lang. Basig unya day taud-taud modonol ni. Mo wa magyapon ni Donol na uli na lang mi wa man mi Donol kung giingnan tong ihang katabang didto na. Siya init man ulo ni lolo oy di man wa man ihatag di siya sa una ni hatag ni siya 3 aw 5. Nihatag ni siya 5 sa una ana. Dayon di apat ha wa patanaw magkuan sa mga hinagdawan ako. Nagdawa na mo nya. Nya katong usa na pod ang igsuon sa imunga anak ko nga kanang kuan, kanang laki. Dako kay na siya sweldo kay dako kay na siya kita nya uli tawo. Dayon basta dako siya kita kay nindot in trabaho, dako siya sweldo. Nya karon sus Ginoo ni ingon ko sa iya na salam baba, Eid Mubarak. Jesus ko Ginoo ni ana rang mata ay Eid Mubarak. Tuyok-tuyok ra ang mata sa kuan sa ilang sala wa gyud tan-aw sa munang kamatay ingko na oy kanus aman dewa na ni adto na mi dito sa among lungga pagkahuman mo adto sa among lungga ang taud-taud na nawag nang usa ka igsuon
Oh, mao na ni gihatag tulo. Usa. Oh, mao nilang kwarta diri usa. Oh, di Kuwait nakabutang. Usa. Duha. Oh, tulo. Oh, tulo gihatag. Ha, mo na giingon sila. Miri, tawag ka. Anak, tawag ko. Ah, pitipud ako dagan-dagan gid ko anak. Dagan-dagan gid ko agoy kwarta na ni anak. Agoy wa na ni grasya na ni anak. So sige no. Nya pag abot tulo gihatag. Then balik na pud mi dito sa kwarto sa among tambayanan. Anak na pud mi nga. Hala ka oy, tulo ra may gihatag sa una nga G's man ni. nga tawa na pud mi kay hala na unsa man ni siya nga tulo ra may gihatag niya. Sa una G's man ni ana na sige na pud mi pangatawa kay wa na. Ngano man ni us-us man ni iyang gihatag ana. Siguro ni sila ganahay sa itong mga performance karong mga bulana ana-ana mi hala sige na pud mi pangatawa. Hala ni us-us man ni iyang gihatag uy ana-ana sige na mi panglibak nila. Sige na mi pangatawa pila mga dadawat. Bye G, fell force. Oh, mo to. Pagkahuman, halala. Ang kuan po mi, na po maabot, ana, paduding na po mi. Pasilang kinabuhi sa OFW lagi, sa kuan, basta aid na diri. Magsigig paduding, ani, manay maabot. So, ginoo ko, magpabungol-bungol raman. Ay, kapoy, hawi taon si Gnisi, niya, way bayad. Bye. Lorena Mundaya, Timpul. Sige daw Gnisi, manakit na rin taon niya mong diari, kay, sige na lagi smile nila ba? Sige lagi smile nila ana. Sige, salamat da. Di na mawang smile sa mong dagoy kay wana. Nang hawi na ako papangin ko pisti manglayas sa wa may nandunol mga karahon. Di nang ano po mi dito na po. Dito na po mi sa kwarto niya. Ala na pa manawag kay naibisita ko no. Dito na po mi. Dito na po mi spultahan magatang-atang magsig paduding. As silang kinabuhi. As nang paita niya. Karon pagkataod-taod na pinaabot. Nga usa ka igsuon nga laki sa among kuan mga ana mo. Nanawag na siya. Di ara ni hatag og kuan. Nihatag og kini tagtunga. Piting tuskiga tuskig pa kaayo gikan pa gini sa bangko siguro. Upat ka buok. Upat ka tunga-tunga so baliduhan na ni siya. Pila na? 13 o 15 na. 15 na mga bay. Karon apay nabilin. Wa pa na human ang istorya. Bay, Jenny Lee. Karon na katong kuan katong sani katong naay bitaw bata nakita niyo usahay bata diha sa kuan video katong kuan katong gadula mi dito sa gawas sa kuan katong nagsayo-sayaw mi atong kuan basta kanang bata pero mi diha nga akong kuan nga itumon nga bata dayon singan ani ningon siya sa kuan nga nagsalam-salam siya halok-halok pud ko niya sa bata ganahan man kaayo to siya nako kay magpirmi man ko makigdula niya god. Mao to ingon siya nga kanang gusto nimo kwarta ni ana sa kuha. Wa ko nitubag. Ingon siya nga nganong wa ko nitubag ingon siya gusto nimo kwarta. Ingon siya nga tagaan ti ka og kuang kwarta kay kanang luoy man ka kay pobre man ka ana siya. Hatag tuod ang bata pero giinsulto pa ko daan niya nga pobre ko. Sige, ako siyang giingnan na mga ayaan, na mga igagaw. Ko nga tagaan ti ka kay pobre man ka. Nga na siya, kaya di man ka dato, tagaan ti ka. Gitagaan ko niya, usa, kani bata. Ako iuli sa iya ha. Kay, iyon ko nga, ayaw kay imuha man ng kwarta. Igalo man na sa imuha. Siya nga dili dawata na, kay ako ihatag na nimo, kay pobre ka. Nga na siya, iyon ko nga, okay nga, pobre ko. Ang importante nga, malipayon ko, ug kontento ko. Anak ko si bata, mga ayaan, naminaw, hasta mga igagaw. Iatay, butaan ni, manghatag tulo. Piso pero may insulto pa. Pero sige na lang nabayaran na ang piso ang insulto. 170 na ni sa ato ning usa ka buok. Dayon usa man ning usaha. Kaning usa karon na kuan nami nga ipanggusla nami kato lagi nag-order nami KFC no. Panggusla nami karon katong KFC magpuan man ato mag-contribute maunta mi ato. Mag-contribute mi ato ba magbahin-bahin ba mi ana sa para bayad sa KFC karon kay gilibre naman mi sa among igsuon nga usa nga sa among igsuon sa among nga usa katong gihalukan ginako taman-taman yud
Ni epektura ang halok na ko kiting daghana. So mao to na kuan siya mo igabayad sa among gi-order sa KFC. So nakalibre na po mi KFC. So pila na to, dako-dako sab to. Apil na to, mo to nakalibre mi ganiha. Dahil human na mo kaon. Bahala na tuog sa mi oy kay wa na may tao nang abot, miingaw naman. Sige naman sila tabi dito sa kuan sa sopa sa sala. Sige naman sila kanang tabi ito halang katawa halang dagko lang baba. Dayon pagkahuman taod-taod na napoy nangabot. Hala, nanguan ay mata na siya mi, siga na sa among mata kay diya na bisita. Ang katong kuan gi kumbirahan na mo atong miaging upat nga Biyernes sa Ramadan. Kuhala kani manghatag gini ba kay kuan gini manghatag gini siya ana-ana mi. Sus Ginoo nakatuog na lang mi ana. Ana na kuan na luya nang hinula to amang gini dunol. Wa man gini siya ni dunol sus karon manguli naman mi. Ingon na among amo na nawag na among amo. Nawag na siya mga pangalan. Basta kabaw na mo mga pangalan na mo. Gaman, nawag na siya iling ko hala manguli na mi wa pa man gina siya ni dunol ana-ana mi. Sige na kog istorya dito yaw-yaw kung mga kaubanan dito. Unsa man ni uli naman mi wa pa man ni siya ni hatag. Asam pa ita Angel Pilirin Rama. Yo mao to. Hala may gani di ni ato ko kasilyas kay nagpakuan ko nagpagawas ko sa akong gibati sa kasilyas nangihi ko. Pagbalik na ako niingon na din siya. Kamay na din siya. Agoy dako na kay kog ngisi. Dako na kay kog ngisi. Wa na. Mao ni ang gidunol usa. Di pila na to. Na dulo siya gusa na. Titing pasalamat. Bahala na usa. Bila na to. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oh, 17. Di nang uli namin kay 17. Naka-17 namin. So, kuan na siya. 2,000 na nakapin sa ato. Katangtang na ng mga pamaol. Lit-lit Johansen. Hello. Bisag kulang kainin no. Sus Ginoo ko. Grabe yung trabaho. Dubli trabaho. Triple. Quadruple pa, singkuple pa mga trabaho. Pero, maura gini nahagdaw na mo mga bay, no? Salamat gyapon sa Ginoo na. Nagsabot ra ba mi atong amiga sa himungaan diri nga. Kay nangutang ko dito ani mga kuan lagi mga alhas-alhas. Nangutang ko niya. Akong utang niya 21. Iko patay tapal pa man kuan mapahakan pa man ako sweldo. Mo niya akong ibayad kaning mga pinaskuhan ako mo ibayad nako sa kumagipang utang. Hala karon kay 17 ra man niya akong utang 21.5 man di. Mutapal pa ko og 4.5 ani. Oh karon tapal pa ko 4.5. Di pag abot na mo diri sa balay gini ha. Kuan na mo ko og bulak. Kay ang bulak nangaging na nangamatay na. So mo to namubo ko og bulak pag bupunos ko usa ka bulak atong baliti. Wala ka Ginoo ang tuba di sa kuan sunoy ani ko. Unsa nang orasa puntimplahanan pa man itong tuba ana-anak ko. Di nidagan ko sa sulod. Kay magtimpla kog tuba. Hala nakuyawan man ko ngay. Di man siya diha sa may purtahan dapit nagatang. Siguro nangita siya og hasan ako nganong wa pa ko nakasulod sa balay. Kay namubo lagi ko dag bulak. Siga iya mata sa kuan sinuutan amo. Siga iya mata siya. Siya da garap mo makatulog na ko ana siguro siya da bahala ka diha uy anak ko. Siga iya mata ni karon wa na nagtimpla na ko dito. Then nangutanan ko sa iya nga unsa ni badayong gipangsaka na mga pagkaon. Kaw man tiwas ko to pamubo sa mga bulak ana kudak-kudak pum duang runa. Ana biting kudak-kudak na mo ni ko ana pud siya ni. Ana na pud siya nagunsa ko nomi. Ko nga ay saba ron nagunsa ta namubo tag bulak pero wa na nagpakudak-kudak mi dito. Ni pagkahuman dito na mi kanang singan ani naghugas mi nagkumbati mi sa kusina kay napi daghang mga hugasan nga gipambili na ginamo kay kanang usa ni nang lakaw lagi mi ganiha gadali-dali nya wa pa nakapanghugas ni pagkahuman nya wa na isaka na ko diri kay ngutana ko sa iya unsa man manihapon ka nangitanan ko sa sunoy kusa man manihapon ka siya nga unsa may naani mo diha ingon ko nga do naman ko ikibuhat nga kuan kanang hamburger o kaning kabab kanang ako ara hinimo ra nako ba timplada nako burger o kaning kabab siya nga sige himo iko usa ka burger ana then
pag kuan ko nga time sa ang siya nga ngano wala pa man ka nag-ilis ana siya ang sunoy ko nga amo pang gihuman amo trabaho sa silong kay kapoy na sige sa kasaka na og ganing hagdanan ko nga kausara man ni sa usa ka tuig bitin yang katawag ko kausara ni sa usa ka tuig anak ko aning amo sinina ang anak ko na wala pa ko gailis din mo to ang saka ko nag-ilis ko din naud na pug ko inanag ko kay nangutan ako og ay sa to pagsaka na ko diri ni kuan na abot si Rona gipangutana dai siya sa sunoy kung pila ang among nahagidaw nga kuan kwarta bay Rohelia Permites gagmay lagi kinatagan bay pastilan way mga kuan pero way mga espiritu pero okay na ni oy nakabayad na ko sa akong gipang utang diri ni magkahuman may na lang ba regalo na isa kong kaugalingon oy maora man ni regalo na kusong kaugalingon hasang kapuya gyud ani Ramadan oy may na lang ba igaluhan bu na akong kaugalingon usahay sige na lang Pilipinas ako putagaan akong kaugalingon oy pa kuan na pud ko kay kada sweldo hala lupad ra diretso sige lang kog halog ana paingon sa padalahan kay wa na lupad na diretso karon regalo ni sa kuha nya pagkahuman ingon na din si Rona napunan ingon siya napunan nakakuot og lubot ang sunoy nya unsa ni ingo hala pila man dia gihatag 5 di napunan og 5 di 17 og 5 pila naman ni kuha na 22.30 na ni 22.30 nya ang akong utang is 21.30. May na lang doon ako sukli nga midya. Ako ning ipakuan la minute na ko ni sukli kay sukli sa kong utang. Di kabayad na ko sa kong utang nga 21.30 ug kaning naay ko sukli nga midya. Ako ni pala minute buhon uli ko sa Pilipinas. Dayon, ana man gipangutanay rin niya si Rona nga. Pila man inyuhang kuha na kuha dito, pila ka buok pila may nahagdaw ninyo dito pikas balay. Nangalot man si Rona, man si Rona action pud siya dito di ay. Ana siya nga ambot lang og pila oy. Murag kuan mo. Ana pud siya dito sa tubangan sa sunoy. Drama po di Rona pus pastilan. Di mga to ni ingon na sunoy nga tamsa. Kay mana gamay ra lagi. Naluoy po dagayan sunoy ba. Siya nga time sa. Di tag 5 mo duha. Taga ag 5 so napunan og 5. Ana. Natangtang ng mga pamaol. Natangtang ng gamay pamaol. Bay ninit al content. Ay, ginoon ko taba mga langit. Nahimuot na lang ko sa among mga itsura ganyan. Sige na lang may pangatawa ito. Kung naitawa la, dagan-dagan dahil wala siging paduding, sigig kuan dito, bati-bati. Sigig bati-bati dito, halang siging ismile doon. Nanghawi ng tao niya. Nanghawi ng may papangig na ko kay. Ano siging ismile, ginila kay. Ano, di nang walang ismile lagi kay. May na lang ba? Makakuan, makahagdaw tadi mga pila-pila na lang diya. Ay, Ginoo ko. Bali, pila man ni sa atwa ha? Time sa pila man ni. Matag cellphone ron. Atong kuan, ato kitahon. Kay pila naman ni tanan. Abang. Ay, Ginoo ko. Jeez. Uy, abang hapkidi nga hapgi. Pabangon pa ta sa cellphone, hapkidi na mga isukli. Doon na tayo utang 21 midya. Ginoo ko ba? Negosyante man yung mga tao diri oy. Be, sige. Pila tanan? 20? 2. Gis? 21? Gis, 13, 14, 15, 16, 17, plus 5, 17, 22. Sige, 22. Times 176 man daw ang palitan karon. Si ibutan na nato 173. Sigara man 73, 72 man yun. Di ana ho. Sus Ginoo na ka. 3,806 pesos. Kaluoy sa Ginoo do na pagi 6 pesos ipuno sa ako ang mga sinsilyo ganiya. Kami ba? Intaw ni asa naman ni intaw kaluoy. Bitaw kabalo ko na naadyo yung mga kababayan nato nga kani mga buta gini mga ubang mga amo diri no wa gyud diya hatag bisag ruba na lang bisag sinina panti usa ka bukbag-o wa gyud nagi may ngana ri mga gahig wa kasing kasi mga way espiritu
Nga, grabing trabaho, wag gyud hunahuna. Basta kay nasweldohan, okay na. Ang uban kining unsa ni? Kanang mora kita lang hunahuna nga masweldohan ka tawang. Wala gyud, wag gyud hunahuna mga buta, mga bungol gyud kaayo. Luoy gyud bitaw kay ang uban. So kami pasalamat gihapon ni. Naka 3,806 pesos. O sige. Naamo ko'y daghang mga sinsilyo diri. Nga piso ug tag 25. So mapun-an na pug 6 pesos. Ang tibuok 3,800. O may na lang naka 3,800 ko mga bay. So salamat sa Ginoo. Gipag Ay Ginoo tabang mga langit. Pero di ko malimot sige ingon sa bata. Natagaan di kag kwarta. Kay pobre ka, dili ka dato. Panuway? Tagaan to ta pero insulto ko ang pata. Una sayod ko ang pobre ko pero ayaw isagpa na akong pobre ko. Pobre ko na, di pa katao kong pobre pero maningkamot ko. Kaya di ko gusto nga mamatay kong pobre gyapon. Ningkamot gyapon tani. Oh, di na to sala di pa katao tang pobre. Pero dakong sala kung mamatay tang pobre. Kamot kita ani, bantay lang kang bata ka. Di na ako nakamta na imong gistorya kan akong bata ka. Hangtod sa akong kamatayon. Pero nakadungog iyang mga ayaan, iyang mga kuan, mga igagaw, mga alaga nako banagod, mga alaga nako. Tagaan ti kag kwarta, mabag dako kaayo nga piso ra ba? Oh. 170. Bali bata pwede ra man tag muhatag siya. Di lang unta sumpayan og pobre ka, dili ka dato mo tagaan ti ka. O lagi, pobre ko pero kuan kanang malipayon man ko. Nya kontento pagi ko sa kong kinabuhi. Bisag pobre ko ako giingnan. Then tan-aw sa ko ato iyang ayaan, kato akong gihalukan og maayo kato nang libre na mo og KFC. Tan-aw siya. Kuan siguro siya sa akong tubag siguro. Ko nga, okay ra bibi akong giingnan siya. Okay ra og pobre ko. Nadawat na ko na. Yes, I am poor. I am not rich. I accept that. I am happy and I am contented. Okay? No problem. No problem if you are rich or you are poor. Ana sabot sa to ko mga maninglis gini ha. Dayon anak ko sa iya ha. Mamatay ta pero gyapon to balik sa yuta. Pero gyapon tig mga lubnganan. Ginoo ko ninyo. Ay Ginoo ko. Hawi lagi kaayo Ginoo. Hawi kay ispapangi sigig ismail sigig. Ginoo ko na luya lipong-lipong pa sa biyahe. So, salamat kay sa Ginoo. Salamat Lord. Nahuman in taon ng mga pag-anto sulod sa usa ka bulan. Nakahagdaw in tami bisag gamay ba. Tus kig ayo Ginoo. Salamat gihapon kay Ginoo sa mga grasyang nidawat namo. Naot nga kuan kaning usa diri mahatag pa. Alaga. Ginoo. Ang among kuya ay diri nga kuan ininiro ba. Piti na mo panglimpyo si ilahang balay, sa iyang balay kay iya man ning katunga diri balay. Halang panguskus na mo sa mga pintal, sa mga analam. Piti palimpyo ang pika napunog mga balas, mga karton pa imo nga masud ang 5 ka tawo ang karton piting dagkua. Piting hakot na mo, piting inita na limpyo tama. Wa gyud gidunol bisag piso. Di karon na kuan malabay ni basura. Nanawag mi. Labay na mi basura. Nanana mi. Labay na mi basura kay maglabay mi basura kay kanang tawagon maginamo sila kay kuyogan lagi mi kay basin na do magalok-halok mi anang basura siguro sabay lang nahuna ako kasabot silang nahuna. Di kuyogan mi pag naog ning kuya ni ingon na siya nga. Ingon din ni nga ana ni kuan na bumi. Ismail na bumi ano. Ismail na bumi sa mong kuya kay basin ba kuan sana makakuot siya siyang kibot ba. Dako ba ni sexualdo kay hiniro bi ani siya. Then ingko ana nagkuan min duha ingon ba si Rona dungan tati dungan ta og grit ana pa si Rona ko da bahala ka diha. Ada ni kuan na mi siya ha. Nawa man to nga ani Ron imo namang gikuha dagay. Kuha gid gidayon gini mong abang no. Ada ra di ay napiit. Ay mo to nagkuan mi siya ni greet mi siya ha na
kanang Eid Mubarak anak mi siya inayon lang nako kay ating paduding ba iniingon na siya nga Eid Mubarak yaw-yaw na puminduhang runa dito dool basuran ko giatay war man itubag pud Eid Mubarak wa man gyud ko ano ay Ginoo kinabuhi salamat sa Ginoo ni sana ra gyud ang kuan jeez sa maning na diri oh ora to mga bay niya karon magluto pa kog panihapon ani sunoy alas 9:30 kuno ay alas 9 pa man diri sa gabi naa pa ko kuan napa ko ito ngag oras no nga kuan singan ani napa ko ito ngag oras nga paabuton kay para maghimo ko panihapon na to sunoy basti lang kinabuhi isa naman napuno naman resibo ni PTK hasta ang TM hasta ang SIM card nga TM nadala pa gyud diri Pilipinas nadala pa diri sa akong kuan 30 pesos lang diya nadala pa gyud diri sa Kuwait ang TM ay Ginoo ang walit ng taon nalagom ni sige kuan bit puro sinsiyo. Salamat sa Ginoo nakaluwas na gyud taon sa bulan sa pista. Di hello na lang ninyong tanan. Hello kay Reyes Irene ko. Kay Stella Maris G Mata. Irene, nadagdagan kami ng 5 ba. Nagbigay nagbigay yung roster dito. Yung yung inahing manok 10. Tapos yung pang sabong 5. Ba? Ay Ginoo ko bata Hello na lang yung tanan mo ra to no ang among kaagi karong adlaw. So bisan pag bisan pag ingon ani man ang panghitabo nalipay gyapon mi pitila mo lingawa lagi kay unsingan ani sa among mga kinabuhi dito ganiya mahimot na lang mi nga minsan basta mahimot mi sa mga dagway ba mga itsura na mo ningon marami mga namalimos aning kilid ba nya sige mi pangatawa kay naman sa man yung kadugay ba ani na manunol mo to Ginoo tabang mga langit. Salamat lang kanyong tanan ha. Mo to din tama ng atuang sugilanon. Og salamat kay sa atuang viewers karon sa inyong mga comments diha. Salamat kayo. Pasalamat pug kog dako nga na share na ko sa inyo nga akong kalipay ug kasakit. Akong katawa nga ni gawas ng mga ngalangala diha. Ala sige. Kira na basta malipayan gyapon ta oy Ginoo ko. Ay ato seryosohon ning mga di na seryoso ning bata lagi. Oh, grabe lagi ba? Nakaminos yung bata ba? Kabalo bitaw ko na pobre ko. Amo ko naiingon na dato ko. Pobre ko. Okay ra na. Sige, pero ayaw ihapak na ko nga pobre ko. Ay, Ginoo ko tabang mga langit. Pobre, pero pobre lagi. Sige, pobre na lang. Ay, salamat niyong tanan and amping mo diha kanunay pud ha and God bless. Salamat. Hello na lang sa tanang mga mga maayo yung mga kahimtang. Salamat mo sa Ginoo nga daghan mo mga hadiah. Congratulations kay kanang usa ni Abri ang makasing-kasing hunahuna sa inyong mga amo. Abri ang kasing-kasing hunahuna mata ilong dalunggan ba ang uban diri kay sarado man. So mo to hello na lang ninyong tanan. Teswes hello Yelsa Kihebs kay Sally Abansyo Yumiko Atuan Gisunghe Pahuyo kay Judith Acosta Sales or Sales kay Annie Bortoloze kay Grace Precioso sa ni 9 PM diha dai diri 3 AM na asa man kadapit 3 AM og sa Pilipinas pa karon alas 2. Diri alas 9 nya nganong mata pa mga kadlawon pa man diha la ka tu ibadayon imong damgo. Judith Acosta Sales or Sales. Anyways, highways bisan asa diha sa Sales ba or Sales bahala na ka diha.
May Berlo padayaw, brillantes, hello, bye. Yan, di ako nagharuhay-ruhay ko gamay ani mga unlan ako, no. So, mo ni ang among kwarto, perting kubuta. Ang ako maning mga kuan, uniforme, wapay tayo mamalansa na, mga plansahonon pa na siya. Hindi ako yung mga kuan diha o, mga alaga sa akong kilid. Di ay iro, di ay bitin. Mga alaga na ko kay mao man ni akong ipakita sa ako ang mga anak kung mutawag ko nila kay di man makipag-istorya oy kung way dulaan nga ipakita. So ko nang panganda ng mga dulaan di sa akong uluhan kay mutawag ko nila maki-istorya man sila nako kung doon ako yung mga dulaan yun na yung mga biskwit, mga dulce diring maipakita nila kay malingaw man sila unsa na po nang ipanghiyon na ana maki-istorya na sila. Pero wala istorya ra ka wa kay ipakita sila dula-dula wala di ka entertainon sa mga bahandi. Makidula gyapon ka bisag sa kuan. Ay Ginoo tabang. Kapoy pamaulan ako mga pangijuran oy. Sige kanang sakay-sakay ng kotse. Ginoo ko biyahe lipong-lipong in tawon. Bye Helen Inday Gore. Hello kanimo bye Morst. Belia Isalba. Leonimo diha sa Bahrain. Kay Nancy Cabano, kay Sally Abansio, kay Lore Sarao Sos. Hello. Kay Sonny Mazo Breza. Unsa niya? Kay Esther Bahanala. Yes, kilay is life. Ang usa kay nambot lang. Unsa na ang pagkapanday sa usa ito ra kaayo. Ang usa piti nang hanapa. Pagkuan siguro na ko ni ganiha, paghigda siguro na ko ni ganiha, nahalap ang usa. Michael sa Malaynog, hello kanimo diha. Watching, Kuwait, asa man ka diri sa Kuwait? Kay Little Ruby, hello ni Budi sa UK. Little ba na? Tricia Eva, hello kanimo. So, Lori sa Rausos. Sunod tuig na pupuhon na, di na bay, oy. Surrender na ko bay. So, sakto na middle is lahi na putang nasud no mo experience na putag lahing kanasuran ug unsa ahain man ta kuan broken heart kung hain man ta ipalpad sa ato makatiilan sa kahanginan ug sa kawanangan kung hain man tadalon sa ato mga kapalaran basta di na ko diri suko na ko diri gyud suko na ako di nagkumusab ni mga kuan ni diri na di na ko diri gyud Jubilin Santana mo lagi pero pait na kayo grabe. Bye, Sony Mazo Prensa. Hello kanimo. God bless you too. Ann May HP. Di amay gamay bay. Di amay gamay. Ako si Amaya. It Mubarak. Usip kanimo. LB Espiritu. God bless you always. Tinday kabkab. Ti kabkab di ay. God bless you most. Thank you so much. Kay Zenia Kianro, hello kanimo ba? Kay Rogelia Permetres o Permites. Gina G, Gina Baby. Gina Baby. Gina G, Gina Baby. Lori Saraaw, sani. Kay Gini ya, hayate. Na, kami diri inday, 2K dira jud kay mudra. Wa ko nag-expect mo hatag kay kabalo jud mi nga kuripot kay ni. Ang mayo na lang kay ihatag taon siya karon nakaluyan pa mo nakadus pa mo diha. Gina Bahandi, hello kanimo kay Mirai Hakman. So, dinhi na lang takutab na ako anang putlo ng atong sugilanon karong adlaw. So, mapuhon sa napugha ang sugilanon nga ipa tagamtam kanako sa kahitasan. Amgida masayod no. So, yesterday is gone. Tomorrow is never promised. So, whatever happens, we have to enjoy our day. Tomorrow to the high, salamat yung tanan. Ako mag-tanan. Tanan. Nice lang naman tani nakaman-English, manggugamay. So, mo to. So, yesterday is gone. Ako man namilit na kaninyo. Magbilin na sa kay Jen Lastra. Magbilin sa mga pulong nga nag-ingon. Yesterday is gone. Bisayo na to at Tagalogon muna natin. Yesterday is gone. Kahapon ay nawala. Ay kahapon ay lumipas. Sige. Tapos Bisaya na. Yesterday is gone. Gahapon. Nahuman na. Milabay na. Tomorrow is never promised. Bukas hindi mangangako. Mapapako ka lang.
Huwag kang aasa. Maglaom-laom ka lang. Tomorrow is never promise. Bukas, hindi siya mangangako kung ano man ang mangyari sa buhay nimo. Bisaya, ugma puhon. Wala ta masayod kung unsay kadangpan sa tung matag sa. Ha? Nindot jud kay sa Bisaya na pastilan. Gahapon nahuman na. Nahuman na ang mga sugilanon sa kinabuhi. Ugma puhon, dili gina magsaad kung unsa may kadangpanan sa itong kinabuhi. Maong, karong adlaw, unsa man ang mahitabo sa atong matag-usa. Atong lipayon na itong kaugalingon, sagpa-sagpaon na itong kaugalingon, para malipay ta, matubang ta sa samin, mong ising-ngisi, lipay na ta o matubang bata sa kamera. Taasas Bisaya, no? Sige, Tagalogo na nato. Nangyari na ang kahapon. At bukas, kung ano man ang mangyayari, hindi siya mangangako. Kaya, kailangan mong masaya sa araw na ito. Kahit ano mang mangyari sa buhay mo. Pasayahin mo sarili mo, sapalin mo. Sige, English na ta. Bye, Nida Katian. Sige, English na ta. Yesterday is gone. Tomorrow is never promised. So enjoy your day. Whatever happens, enjoy your day. Taas kay Bisaya, no? Sa English, bitirang gamaya. Manamiingon sila diri nga. May istorya sila, usara ka sentence. Tubago na ko Bisaya. Pulo na ka sentence. Ingon rin sila, unsa naman na yung istorya? Ako, adohar ka buk, imo 20. Tagam kay Bisaya man. Bitaw, daghang kay salamat yung tanan. Amping mo kanunay. Daghang kay salamat ganing tanan. Nalipay ko nga makashare ko sa inyo sa mga kalipay, no? Kalipay, mga kasakit nga. Sa mga sugilanon sa kinabuhi. Wala dito. Basta, masari mahunaunaan sa ako ang simod. Na, igawas ako mga baba. Sa ako mga lalang, mga baba. Masari mahunaunaan sa akong nahuna. Ako ara i-share kaninyo. So, mora to daghang kay salamat and bye-bye. God bless us all. Palangga ko kamutanan, gid gimahal ko kamutanan. I love you all. Pinangga ko kamutanan. Gigugma ko kamutanan, minamahal ko kayo lahat. Ganun na ba yun?